Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ako si Nelson. Ginaingon, ayaw gilabti ang babae nga dili imuha. Kay magkaguba ka na sa sama na to ang managigala. Mao kining natabos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Party? O lagi bay Nelson? Kuyog ta na. Ay, mauwaw ko anak bay Marlon. Ma-out of place ko na. Anong ma-out of place man ka? Ako masag kang barkada. Ipailaila ka sa akong mga barkada. Nga ikaw ang suod kong higala. Next time na lang, bay Marlon. Next time na lang. Ayo bay. Di ko musugot anang next time. Ay basta ha, karong gabi eh. Hapitong ti ka diyan sa inyo. Okay? Oh, pagandam na, Nelson. Hapit ang alas 6 gabi eh. Hapiton ka magkahang Marlon din eh. Mauwaw lagi kong mauban niya pa. Iyam ko na mga barkada, ang grupo nila. O sama sila kahimtang. Ay, sos. Malain na niya na ni mo imong amigo. Mao nga banay lang yun na. Oh, ano na ang sakyan ang Marlon ay? Ah, sayo ha. O pa gani alas 6. Ingon ini gyud ko bay. Basta party. Dili gyud ko maglangan-langan. On time gyud ko or before time naa na gyud ko. Next time lang ta ko mauban nimo. Ah, pati asa lang next time oy. Karon lang gud. Mauwaw mo ko kay mga dato mga barkada nimo. Mga dato bitaw pero dagko mag mga utang. Amo mga bay Marlon. Lagi lagi. Munang ayaw ka uwaw. Unsa ka ba? Oh? Maayo kay niya ka na, Marlon. Ila-ila mo Nicole. Akong suod nga higala si Nelson. Bye. Ah, Hello, Nelson. ay. Uy, uy. Mihaw kas kong ngabil. Uy, Lain na. ayaw pag inihas di agud. Lain na. Come in. Naana ang uban tang mga barkada, Marlon. Nelson, feel at home lang, ha? Let's go. Hello? Hi, ma'am. Nag-iasara ka lang din. Ate sa mga kapatid ko. Ah, okay ra ko din ni ma'am. Okay ra ko. Kinsay mo nga. Nelson, ma'am. Oh, ako ang auntie ni Nicole. Okay, sige. Excuse me. Enjoy lang ha. Ate manon ko ubang bisita sa akong pag-umangko, Nelson. Salamat, ma'am. Buotan si Nicole. Oh. Buotan sa iyang auntie. Enjoy guys by Marlon, oh. Tagiinom siya mga barkada. Ako si paboton din eh. Hi. Ah. Uy, nagunsa man ka din, eh. Come on. Join na mo. Ayaw, ayaw. Dinilang ko, Nicole. Lonely boy ka ba o nauwaw lang ka? Both. Ah, okay. Tupad ta, ha? Oh, oh, sige, sige. Abi ni mo, bahay ni sa akong auntie. Siya mo'y nagpadako na ko dihang namatay ang akong parents sa plane crash. Gabay pa ko ato. Mao nga si auntie na mo'y nag-atiman ako. Kay duha ra man silang managsuon sa akong daddy nga namatay na. Maayo. Og si ante, gihatag ni ante nako ang unsa may gusto nako. Sama ining party. Way okasyon pero gusto lang kong makigbanding sa akong mga friends, sa akong mga barkada. O kay ni ka man, usa ka na sa akong mga friend, Nelson. Okay lang nimo? Ah, okay kayo, Nicole. Pero Pero unsa? Mauwa ko makigsagol ninyo kay pobre man ko. Way pobre og way dato kung ako na'y makig-friend, uy. So, dali. Ah, ha? Asa man ta? Imong kong gigunitan, Nicole. Ganahan man ka ka mag-inusara. So, aron ka ma-enjoy og mahappy nga mahappy ka, kitang duha ang magtagay. Kita rang duha ang mag-inom. Og adto ta sa akong kwarto, Nel. Oh, unsa? Ay, man akong amigo. Nakuha man lang. Marlon, kinsa ba imong gipangita? Ah, kaning nangita ko sa akong amigo ante. Nang akong gidadi ni ba? Nakabantay ka? Nagsulob siya red polo shirt. Ah, oo. Nakabantay ko diya. Ako man ganitong giduol kay nag-inusara lang siya. Basin og may pauli, nag-una. Basin ante. May cellphone ba siya? Okay. Wa lagi, auntie. Pobre mo tong amiguha, gud. Oh, mao ba? Luoy pod. Oh, uy, uy. Naghubo siya sa iyang sinina nga. Nagatubang na ako. Hala, uy. Sorry kaayo, Nelson, ha? Wa man ko kumakauyon sa dress nga hinatag ni auntie. Oh. Gikan man ko nun sa Amerika, pero gikatlan man ko, eh. Hmm? Ay, hala, sorry. Oh. Nalimot ko nga naghubo man di ko sa mga tubangan. Ah, okay lang mo. Uy, kaso, Nicole. Uy, kaso. Hubo-hubo lang. Uy, kaso. Pero gitabunan nimo sa imong kamot ang imong duha ka bata. Sorry kid kaayo, Nelson. Nakalimot ko. Karon pa man dayta nagkaila? Okay lang. Okay lang, Nicole. Okay lang. Nakailis na ko. Kuhaan na ng imong kamot nga gitabon sa imong mga mata. Ah? Oo. Oh. Kanipis sa sinina nga iyang gisuloob. Huy! Naunsa man ka, Nelson? Lingkod sa sofa ning akong kwarto, oh. Gituyo ni nako nga magbutang kog sofa dinhi kay kung ganahan ko nga mag-standby lang dinhi. Ani ra ko motambay. Ah. Hey! Hala ha, nagsige na lang kag tan-aw nako, Nelson. Aw, unsa man? Mag-inom ba ta? Ah? Haplas? Unsa may itong imno, Nicole? Niuna na siguro sa pagpahuli si Bay Nelson da. Siguro ganahis palibot. Poor friend. Wa maanad sa sosyalan nga palibot. Ah, atuon ko lang siya ugma sa ila. Aron dili siya mahiubos nako. Nanginit naman ko, Nel. Ha? Woo! I'm hot. Bisag bugnaw ang imong kwarto, Nicole. Giinitan ka? Yes. Tungod sa giinom nato nga bino. Hot ko. Usang klase sa hot, Nicole? Kanang gusto ko nga gakson ko sa buktod sa usa ka lalaki. Unya, hagka niya nga akong ngabil. Sama ini. Giga ko sa tika. Kainit sa imong lawas nga giga ko sa. Basta makiinom ko. Labi nagbino. Mo init ko lawas, Nicole. Same di ay ta. Nel, okay ra nga. Ako'y unang makis sa imong lips. Okay ra. Kaumot sa iyong ginawa, Nicole. Umot kayo. Nicole, nakagusto ko niya. Same time, Nelson. Nakagusto ko ko niya. I love you, Nicole. Nelson, kakasakukukot kayo. Oo. Unsa? Uyab na mong duha ni Nicole, Bay Nelson? Oh, Bay Marlon. Lahi siya sa ibang mga dato. Nabuang mga Bay Nelson, oy. Huh? Dugay na ko nakagusto ni Nicole. Di ka mo sugot. Oh. Nga kamo ang magkauyab. Bay Marlon. Hey, Nicole! Oh, Marlon. Hain si Nelson? Sakay dire. Kay sultihan ko ikaw, bahin niya. Dili ko mo tuo sa imong gisulti, Marlon. Tuo ko. Dunay duha ka babae nga gipaangkan si Nelson. Og wa kini niya hatagig sustento. Gusto mo gani siyang patyon samahan sa babae nga iyang gipamabdusan? Kung kamo ang magadayon, lagmit, samok o gubot kayo ang iyong pagpuyo ni Nelson. Sulti ko tinuod, Nelson. Unsa? Ako? Doon na daw ka babaeng gipaangkan, mato ni Bay Marlon? Nicole, wa gyud sa usa. Gibali man ang Bay Marlon ang istorya. Unsay buti mo ipasabot, Nelson? Nga si Marlon ang dunay gipaangkan? Imong ko gibali, Bay Marlon. Abi na kong tinuod kang pagkahigala. Naibaw ko ba eh? Gusto nimo maangkon si Nicole. Gibalin mong istorya, ngaunta. Ikaw may dunay pinaangkan. Traidora gud nimo gud. Dili ko makatugot nga ikaw ang makaangkon sa hinpit ni Nicole. Bay Marlon, unsa ba ni? Gitiunan ko nimo sa imong pusil. Ayaw na, Bay Marlon. Patyon di ka, Nelson. Aron, maako na si Nicole! Oh, Nicole! Wala ko tuyo siya nga. Nicole! Dili ko! Wa! Nicole! Tatabang mo! Dito si Nicole sa ospital! Tabang mo! Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Naluwa si Nicole. O karon nanganak na siya sa among anak. Salamat na lang nga wa siya mailog ni Marlon. Kutumagsama ang kaagi ni Nelson, nining tulumanon. What's the style? Wa mailog i-style.